So ato ni kapikon para nga isa mo lang nakagsugal karon, hindi na ka kapikon na to ni tungod kay in the last days daghan kayo mga tao nga mangutana sa atong stand. Ngayon sila karon kinabun-agin mo wala na tayo sugal diha. Ya sa tubag mo nga wala na gyud. Ya wala man tayo ka-prove nila nga naabag yung mga bersikulo kay ana. Kung mumita sila proof mo ni nga gilista na ko sige ang topic para mapasa niyo, pwede sila mabasa. Apan dili nimo mabasa sa Biblia nga bawal gyud ang sugal. Di ka kabasa sa Biblia nga ang sugal ibawal. Kada word for word di ba? Na naa di bersikulo nga ang sugal sala o bawal ang pagsugal. Di ko nimo mabasa sa Biblia. Kaya ang Biblia igsoon dili siya dictionary. Hindi natin yung dictionary ang Biblia. Kaya ang dictionary ra, na kung sa imong pangitawang na word dito, mo dali kayo ning ituan. Isa kung sa nga word, o English, Merriam-Webster, pag-type ra dito word, gawas dayon. Apan sa Biblia, dili nimo makita, dili mo gawas na sala ang kanang pagsugal. Apan kay dili man sa dictionary ang Biblia, prinsipyo ni siya. Kanara, prinsipyo. Dinha kas mga prinsipyo mukuha na ang Bible halos tanan prinsipyo o revelation kanang giparayag ba. So bisag wa kay mabasa diha nga bawal ang pagsugal, pero kung imong sabto na diha kanang prinsipyo ha, kaniron ato ni pang sabton ron. Makayon kita, makakonclude na yung kung sa gyud labing maayo. Maayo ba pagsugal o dili ba? So kaning bersikulo igsoon nagtudlo nga ang pahanti gani nga imong nabatunan sa sayon nga paagi dali ra mahanaw. Unya atong ikulig diri. Mao. Kaya ang sugal dali ra kayo ning mabatunan. Dali ko kayo mawad-an. Diba? Kung sugarol ka, kuan ka ni bersikulo ha, matinuod din sa imong kinabuhi. Nga, dali to ka. Sampul, lipatad ka o 5, udaog siya o 500. Pero dali wala ka naghago, wala ka nagpatulog singot. Apan, dali ra po gaya ng hundon ng 500. O for example, katong ka Pastor Pedro, kinadakan yun. Try ka isitimil. Kadjut ra ka ito, pusta ko to. So wato hagui. Wato hagui. Apan, ang tinuod ato dong, pagkadawat nimo strand ka isitimil. Pila ka buok barkada nimo ni kulumbitay nimo. Yung tindagana. So katong nangulumbitay ng mga barkada, puros to mukuha sa iyang daog. So, dali ra mahanaw. Sayon man kayo nga paagi. Basta sayon kayo nga paagi, dali ra kayo utdon. Kay maglisod man ka og pugong. Ano maglisod og pugong? Imo huna-huna wa man haguri. Pagita ko iko anani. Pagita ko singot ni tulong ini. So ma-mindset nimo kung sugarol ka nga pagkatao, ma-mindset nimo nga hala-hala rang gasto. Yan yun ang kani. Dali, kuyog ta. Mga wata. Kung na instruction sa diri, ayaw pagpuyog sa mga tao sa mana. Kay makakawatan ng suod. Ganun man, ng makakawatan, napay example. Pilde ka. Dako ka kay pilde. Nya katong nakadaog, kabalo ka nga moaging awaaw. Kabalo na ka kung sa ilas mo una. Kay pilde man ka. Nya ganahan man imo katong kwartang yang nadaog maimo ka. Moaging man ay nag-awaaw siya. Tulis. So sagad sa mga sugaron, tulisan po. Tulisan ug kawatan. Yan, napagawa na example. Nganong kawatan ka? Napildi ng tawhana, ikaw may nakadaog. Pildi siya. Pilting iluuya ang iyong pamilya. Nag-antos. Kaya wala sila makaon, kaya napildi hurot yung kwarta. Nga ikaw, kapalamig ka. Kaya daog punuhay ka. Lipay kayo ka, enjoy kayo ka, kaya nakadaog ka, pero tuway nag-uol. Gikawatan ni mo siya sa kalipay. Inana ang sugal, igsuon.
Usahay, gilibre na nato ito kaugaling sa una sa dangan ugal ta, pero ta kabalo nga doon na day nag-uol, doon na day gikawatan na ito kalipay. Dili ra sa budget ka nanawat, sa kalipay po sa mga tao. Saan ako nanugal ko siya pastor, sala ra pala niya. Pinanugal man siya, pili man siya. O lagi. Kapan nakapag-uol kita, so nakakawat. So dili ta pwede Kristohano, mo na nga bisag wala yung sikulo nga makita ni mo sa lahat ng sugal. Pero kung sabto ni mo na yung duha, di ko siya maayo. Kaya makausog sa ito muna-una. Ini? Ito verse 5. Ngayon, mga salapi. Pinahanggaan, maputin ko ako sa isa na ako ninyo. Kaya niyo ang Diyos, hindi ko tutuloy sa mabiyaan. Ayaw din kong mahal sa lapi, o pakunti ko kang bisa unsay anak ninyo kay dili katalikdan sa Ginoo. Nasa unsa mang bayan pastor, marilit ng sugal anang paghigugma sa lapi. Kabantay ka nga ang mga sugarol puros pamutbut usahay sagad. Kada bang sampo na nagtrabaho ng anak sa gawas o sa Manila ara. Nya na po siya anak diri nabilin. Moingon nga dai dong padahal ini kwarta diri kay imuhang manghod sakit ya kinahanglan ako kuan pirahan sa ospital unya pagpadalas kwarta pila man ka dali mi diri 3,000 unya ang tinuod wala day nagsakit sipon ra day pwede ra day usa ka book bayo GC nya asa man tong 3,000 ka pira to nga may GC ka may ipalit. Kay sugal, tarik, hantak, ano man, makapamakat na lang ang taong sugarol, kay para lang yun makapanugal siya. So hasta ang iyang pamilya, mahimong tungluhon niya, magpa-aslip siya nga naigabalatian, aron nga muhatag tong iyang anak, padala og kwarta niya. Niya mo man isa karon mahitabo. Na aron nga makakwarta. Na, di wala na kuntinto. Kaya ang pamilya gapil pagtunglo. Iti pa ita ito nung binara itong kainta. Nga mamakakta nagsakit mo sa mama niyo mo. Si Lola niyo nagsakit. Kaya padala niyo bilik Christmas. Kaya pagpadala niya, dito des dirbit. Dito des dito sligot. Wala nung ligot kire. Okay? Ito ita? Luke chapter 23 verse 34. Unya mingon si Jesus, mahan pasilwa sila kay wala silang hibalo sa ilang buhat. O gibayn-bayn nila ang iyang sapot pinagi sa rita. Ako ni mo katong galansa ni Jesus katong atang dito sila mga sugarol. Ano mga sugarol sila? Hakog kayo sila. Upat sila kabuk gabahin anang sinina ni Jesus. So mga sugarol yun. Kaya ang sugal na sa oras yun pinagi gripa. Para makangton kayo ng utanga o ripahon nato ni. Muna, pinana ang sugal. Ang sugal makahakog, makadalo. Ano mga makayunta nga ang sugal makadalo? Hindi naman ito ipalit yung pagkaon sa imong pamilya o pangpon. Hindi naman ito ipalit kay sorry ulang-ulang. Kana maglisod na kagpalit sa panginahanglan sa pamilya kay tuwa man dito na una man ang sugal. Di bisan pa nakalisod pa sa atong silingan namin nahalinan og 15,000 baka nya kay sugarol ng takiro uli og mga alauna alas 2 purot ang kwarta ginamos ang dala igsuon nangutang pagod sa suod niyang tindira kaputos ginamos uli unya kadto dayang inahan ug ang anak gahulat dayan ang gabi kay naanad sila nga kada Domingo magdala og puso uso man sa libertad ng puso o inununan. Puso o inununan. So wala dalawang kagong inahan ug ang anak kay gahulat sa kabalo gud nga baligya og baka nahalin 15,000. Ginamos ray dala walay puso, walay inununan. Hilak sa pagkaugma. Kaya wa naman purot naman ang 15,000. Makahakog siya. Dili kakahatag ba sa nga nanginahanglan. Yang Biblia katudlo paghatag. Kung sugarol ka, di ba sa una kung sugarol ka? Ngayon ko ng gagmay kayo taog o piring bisag tigsimbahan ta sa una. Kana ra yung piso og 5 magsigig simba.
Kanina sila simba. Unya ang 50 o ang usagatos dito sa mga STL. Sa Bagdok. Ha? Dito sila kasi kuyugana itong mga 50 o usagatos, itong mga bayulit. Kaya dito sila kasi kuyugana. Giispirana ini sila isuot. Ingon tayo to. 5 piso. May gulaman mo 50 o usagatos kay magsige mo suroy ba. Kami tao, mag-imilang kapainan, simbahan na yun. Yung pod ang karidili. Salamat gani mo, kay sige mo kakauspuno sa Ginoo. Kami tambalin mo mas puno sa Ginoo. Kaya among sama man. Yan na naman may diri hatod. May gani mo, kay diha mo ihatod. Sige mo kakauspuno sa Ginoo. Diba? Tanawa itong operi sa una tuos itong kakog. Tungod sa itong kakog na sugarol ta, tanawa itong mga operi simbahan. Katibok ata ng sulanat. Pwede mo ata. Tara itaw magpuan nato. So itaw nga to? Libot. Libot? Libot? Magpasuod tayo mga na mag-alsag. So, mamuna to ang style. Kung amang yung mga papel kayo. Yan naman na. Ako na yung kayo. Magsibay-bay. Dire? Kani o? Okay na, start. Tig. First Timothy 6, verse 8. Kaya pagka may lumang sa salapi mo'y tinugdan sa kanang kakadautan. May mga tao na tungod sa kadato sa ilang tungod sa kadato silang tinguha ng kasapian, himulag hinoon sila sa pagtuo. Unay agom sa daghang mga pagulanan. No, ang salapi daw, ang paghimaw sa salapi, tinugdan sa panangkadautan. Dili di ang salapi ha may dautan. Ang ingon ra ni bersikulo ang pagkamahigugmaon sa salapi. Kana bang mulapaw ang imong gugma diha. Kana bitaw tungod sa salapi inanong kakasimba. Ya, usa may nahitabo na miya sila sa pagtuo kay tungod silang una-una dako kayo nga makasapit sila. So wala na. Sige nagdakop ani kwarta plus gisagulan pa ini. Wala naging una-una sa simba. So tinugdan siya. Kung mahigugma ka ani tinugdan kay kato ko example gani anong tinugdan sa kadautan. Di pa dai dautan ang tunglohon na ningon ng pamilya. Kay para lang maka kwarta ka, makasugal ka. Di pa na tinugdan sa dautan nga manulis man ka bisag silingan nimo, tulisod man nimo. Di pa na tinugdan sa dautan nga para makasugal ka imo man kawaton tong galumlom. O kato mga itlog. Di tinugdan. Isa may panana, tungod bas paghigugma nimo sa kwarta. Para lang yung ka makadaog ba? Para lang yung ka makabawi. Nya kabalo ba ka sa espiritu sugal? Mo na ang espiritu sugal. Kilimiro ng panugal paragon ka. Usa duha tulo. Mudaog ka sige sa gumson gyud na. Kay silang papa igsuon, mama, magpuli-puli na sila daog. Anong gitawag og kay alay, bagdok. Sa mga kana bang tip ba? Tanaw ng tip. Nya ipang libod-libod man na puy aser. Sus papa ni si mama si kalinga og tanaw ng tip. Sahay mangita lang ina sila tong what itlog sa tapay-tapay. Kabatay mana. Mangita nang itlog sa tapay, tu tapa-tapa. Ginagpanay pumi. Dayo buak ko tong itlog. Kada tilang dito sa adlaw. 451. Target ma 451. Na ang pula igsoon nga sige man pumi kadaog. Sal angan ra og semana magsige kadaog silang papa mama puli-puli tag 2,000 3,000. Di enjoy na kayo mi lipay kayo mi. Tara mo dali kayo. Kuya daghan kayo mi atog manok. Mga himungaan na mga piso nagka lain-lain ra tali na toy bayon. Nang manabog silang mama o kami maglisod di og lakaw anang sukaran tus kadaghang manok. Karon niabot na sa punto kapilas tuig namong tinatad. Apil bukan patad. Kapilas tuig wa na may daog-daog. So ang nasunod sa una-una ni papa ug ni mama mamawi ta ni Bing kay Bing may ilang sangod. Mamawi ta ni Bing. So ang ilang buhaton is padakon nila ang ilang patad. Magtalay ko ng lumiro isubri taasay ko ng bugway sa lumiro.
Ya puro muna na itaya. Kay pamasin nga asay mo gawas ana, budawg ana, bawi tong tanang tildik. So dako og patad. Sa tantong dinako og patad, hurot na among manok. Kay baligya, patad pagkalunis, pagkamartis, wag magyapoy daw. Lain na po, mahurot tong baligya na ito gusto Domingo. Ito ana boy daw. Hangtod nga ang mga itlog, dili na mapiso. Kay naa po nang himunga na buang kapil himunga ni suko. Kasi hindi ba ka mabuang ng siyam ka mong itlog, bilin usaray pa kuuban dito. Hindi si mo luag naman niya ako. Luag naman niya ako ang itlog. Kay gipangkuot ra di ay ang walo o gipatad. Hangtod yun nga putdan gini og manok. Di ba? So, pwede ayo. Ilugdan sa nagkadautan. Halaot. Kay, pahinalamon raman ka. Dino, no? Nakasulay mo ng nahinalamon. Pero may control ka na, kailangan ka may control. Pero kung mga pagkuhan pa, ka na yung musugal yun, Pagkuhan pa. Di ka ka-control din. Di ka control. Kaya ka na siya, na yung kay control. Kaya wakay control mo na yun. Deal din. Doon ka. So, salamat mo sa tauna nga makakontrol pa mo. Silang pangkaw ang yun nakakontrol is ma'am. Sa pamaway ko na ito, abig. Pagkita niya, masaya ka, o na. Pamaway, kung gano'n. Naabay, pamaway nga. Kami minautan ng dito. Okay, so dirita. Dirita. Roma 13 is Oh. may gugman sa isig katao di makain mo ko tan mo ko sa isig katao. Isang padigugma mawang katumanan sa dalaw. Kung ay gumara tapos kung si katao, magkilibutan mo kayo mga gautan sa kung si katao. Ya, kung sobrang ka, dili mo kakahin mo ani bersikulo. Maglisod mataghin mo ng bersikulo. Kaya nga no gudo kayo makawat nato ng saging. Nga no gudo kayo ang balanggoy makuy-kuy manato. Sa mga sugarol, sa mga bukid-bukid, sa among silingan. Problema kayo, silingan na mo dito kayo nakatapad o sugarol. Ya kayo, wak man kayo baol anak nga mo, wak man kayo tanong ng baol anak nga sugarol. May oras. O kayo may oras. Kung sige na magpungko dito, baraha. O sige pong pata dito, hayala, sige kilanganay anang tip. O gato mga itlog sa tapay-tapay. So, ang hitabo, katong silingan na kaghantanong isuon, palanguyan, kamutihan, tingala sila nga, wapaganin nila sugdi nila o kalot, na may kinalutan. Ang saging nagbarog, wak na may bunga. Tugsoy, malamang ganang, nagputol naman. Yagatindog na na saging. Kaya, silingan ni mo na. Yun siya, nga, kung nahigog ba ka sa imong silingan, di ka makahingog daw. Pilti naman pagkadautanan, nagipoy ko na ang gili mo ha. Itaga man ang gili mo ha. Kaya tungkol sa itong pagkapanugal, tungkol sa pagkasugarol. Makakawatan ang sugarol. Dili ko siya maayo. Dili ko siya maayo. Pagkita? 2 Timothy chapter 3 verses 1 to 4. Imagine kini sa katapusang mga adlaw, moabot ang mga malisod na mga tao muna lang sa kaugalingon o sa kwarta. Ang bugiro sila, magpalitason, buwal-bubalon, masupilon sa ilang mga ginikanan, hindi mo pasalamaton o hindi Kristo. Wala sila kaluoy, wala uamon, utang-utang, magpatuyamon, mamis, yung tanong sa maayo, magpilion, magpasagaron, o magpuso kaayo. Malabihon nila ang kanilang Palibihon nila ang kailayan sa Diyos. O ganing i-discuss nato dito kay we are in the last days. Natani na ginapos ng kapanahunan. So, kaya nato na i-discuss, may akong mamasin ta ng Kristohanon ng muda-unta. Kay lisod na kayo ang panahon. Nabi ko man yung presikulo ha, muabot ang panahon nga malisod. So ang mga tao, maghuna-huna na lamang sa ilang kaugalingon o sa kwarta sa unsang bahin. Apil mga guna. Nga mamasin sila makadaog. Nya in the last days, mudagsang mani. Mudagsang isugal in the last days. Kay mao ni ang nahitabo dinhi
nga mugawas ni mga tao nga mahigugmao na sa salapi. Kabantay ka sa una nga ang sugal taksi ra, bagdo, tari, ug hantak, muray sagad nga makita na kung sugal sa mga. Pero karon, doon na lang kitawag og online sabong. Di ba wala man na sa unang online sabong? Online ng hits. Permit ka na. Oh? Sila makakuha na kadaot. Oh, pero online. Tungkis mo na pre online tungkis. Grabe na. High-tech na kayo. Mukha pa na diya kiskutan. Mugawas. Katapusan panahon. Yan na naman yun. Nakita naman nimo. Matingala ka sa una ison. Tingala ka sa una kanang bagdo katong papel. Ihatod sa imong balay. Dunay aser. Pero karon matingala ka masugar. Mao na yung wadto dito itong gamay balay. Istigil ba? Halos kada barangay o sityo, mga eskina, sa ba yun, mga gagawin balay? Kana madiri? O, kay gihakot dahil mong kwarta. Gihakot dahil mong kwarta. Yan kayo sa sugo-sugoon, tas kwarta. Sa, ito na o. Ito gamay balay dito. Matad. O sa, ang imong piso mo daw, mag 400. In the last days, muna may tao, ang mga tao maguna-una daw sa ilang gawin sa kwarta. Para lang yung mga kwarta. Pulisod kayo. Tanawa mga eskina na ito. Ang atong probinsya. Iputos o mga gagmayng balay. Mga dalag klor. Oh. Kuyaw kayo. Mga sino, rin tayo na paano. Kuyaw kayo. Yato itong mga tao rin sa may. Higawas yung dahil. Alas 3. Wait, 5-0. Pagkahumag alas 3, lain akong patad. Day, sarap niya day, alas 6. Grabe, ako kada tulog ka oras by resulta. Masyarong yung mahurot ng kontahan. O katong yun natin inaral, wala ko tayo control. O sa unang wala pa kitay. Wala pa tanang alagad ba? Ya, wala tayo control pa tanang yung natin na. Sige, kag balik-balik ito sa kanaw. Kada tulog ka oras. Patad ko sa ito. Nakapag natigo, isan pag nakalakan siya ka sa una. Yung warang hinahinay buak, o pagani paglono ng Jace, pagkauma buak na po. Seryo? Kani? Ecclesiastes 5 verse 10. Kung mahigugmaon ka sa salapi, dili ka gayon matagbaw niini. Kung mangandoy ka nga madato, dili gid nimo mabatunan ang tanan nga imong gitinguha. Wala kini kapuslanan. Kung mahigugmaan ka sa lapi, dili ka matagbaw ini. Kung mahigugmaan ka sa lapi, dili ka matagbaw. So may connection anak diri sugal. Wa man gyud lain higugma diha sa pagsugal sa lapi man gyud. Ngano man makapatay, makatulis man ang tao tungod sa lapi. Tungod ka napildi siya. Ngano man matunglo niya ang pamilya. Tungod ka higugma sa lapi para makasugal siya, para mudaghan ang kwarta, para daghan siya matigong, tunuhay. So di gyud ka matagbaw kung may gugmaon ka sa lapi. Kaya ang sa lapi suon, kung malagyan imong gugma diha, mura na kaanag kainom og dagat. Asgad kayo sa lapi. Nya bisan pag makainom ka us kapitsin ini dagat, mangita ka tubig. Moinom gyapon og tubig. Ano man, di man makatambal ng dagat sa iyong kauhaw. Kaya inom us kapitsin dagat. Bisa ga dako na yung mudan, gabutirik na gininom. Mangita og tubig, kapilit kasgara. Kinahanglan man na imong hupay atong kaasgar. So mangita kag tubig. Sato pa, ang tubig kay ang katagbawan dai nato naa as pulong sa Dios. Kung sundo na to ang pulong sa Dios, dili ta magpadala ini kay damor ka marugal, damor ka mapildi, damor ka mapungod. Damor ka mo kuan ba, manimbaso nga us-aroy kung makabawi ini. Oh Lord, kaluoy taon ko Lord sa ako ang pagpanugal karon. Kay kung padagong ni kuktari Lord, dako kayo akong i-offer nga Domingo. Di na kumuhalad ni mong piso og 5 Lord. Kung ako'y makadaog, di ba? Jis na.
Na? So dili di makatagbaw isuon ng kung patabi tagilog igugma ana. Pero nagkinahanglan gyud tao sa lapi. Apa nang ingon diha? Ayaw pag tatama diyaw higugma nga ang salapi na imong agalon. Mo na imong agalon ang salapi ba? Nawala na noon ang tinuod nga agalon nato. No? Kita patagbaw ini. Dito ta. Luke 12, verse 13 to 15. Unya may usa ka tawo didto sa pundok nga ingon kaniya, magtutudlo, sultihi ang akong igsuon nga bahinan ako niya sa katigayonan nga bilin kanamo sa among amahan. Si Jesus mitubag kaniya, kisa may naghatag kanako katungod sa paghusay o pagbahin sa katigayonan tali kaninyong duha. O gipadayon siya pagsulti kanilang tanan. Pagbantay kamo o gikayin ninyo ang bisan unsang kahakog kay ang tinuod nga kinabuhi sa tao wala diha sa mga butang nga iyang gihuptan bisan unsa pa siya kadato. Pwede yung tanang Pinoy Jesus dito. Doon na duha ka buok igsuon diha na perting hakuga kung sa wa siya balini o katigayunan. Munang yangyo na si Jesus magtutudlo. Pwede ba nga imong ingnon akong isuon nga bahinan ko niya? Kaya unsa man isuon na pagkadalo ka? Ako kay kwarta ba? Ya, ngayon na si Jesus diha tubag sa nga wa ko'y katungod. Wa ko katungod anak nga mubahin anak inyuhan ng balahinon. Wa ko'y katungod anak. Kunya ni sumpay si Jesus nga ilikay ninyo ang tanang klases pagkakog. Kay ang tinuod na kinabuhi sa tao wala diha sa mga butang nga iyan nahuktan. Ang bahandi apil sa butang nga imong nahuktan. Sa to pa kung yung sabton wala diha sa kwarta ang tinuod natong kinabuhi. Dili makahatag og kasiguruhan nimo ang kwarta. Sulay nga daghan kang kwarta sang og sugarol ka. Sulay nga mabalaan kas ubang sugarol nya nakadaog ka, mamiligro ang imong kinabuhi. Either tulison ka, either pusilon ka atong napildi katong nadag-an nimo, magdumot nimo. Eh di ba sa tarik? Magpahambugay mo na makadaog nagtarik. Uban gani magsatsa man gani yes sulod sa tarikan. Anak mo dayon dito. Di ba? Nya mo singit-singit pag yun. Ana, nya katong napili biling ko ula. Imong gisayaw-sayawan dito. Pilikro. Kay dili na tinuod ko pinabuhi diha og naay ani. Mamiligro ang sugarol. Muna sa unang sugarol pata, balik ka piligro at pinabuhi First Corinto chapter 6 verse 12. Dunay miingon, gitugutan ako sa pagbuhat sa bisan unsa. Tinuod ka na, apan dili ang tanan makaayo kaninyo. Ako sa makaingon nga gitugutan ako pagbuhat sa bisan unsa, apan dili ako mahimong ulipon ug bisan unsang butang. Sakto no? Okay. Dula na ingon daw nga okay ang pagbuhat sa tanan. Yan po diya nga tinuod. Pwede kay naman tayo kita free will. Di mo makabuot na ito ang Ginoo. Ikaw man gud ang decide kung mahimo pa ka na o dili. Bisan ganin ikaw man ani nga topic karon. O imo yung desisyonan nga manugal pag ka dili man makabuot ang Ginoo. Dili man gyud siya makabuot. So pwede daw mahimo nimo ang tanan pero ang tanan nimo mahimo dili tanan
makaayo nimo. Kung himuon jud nimo na nakabalo ka nga dili na makaayo sa imong kinabuhi o sa imong pamilya, ayaw naman ang buhata. Kaya niingon sa Apostol Pablo, bisan pag makabuhat ko sa bisan unsa, pero dili ko ulipon sa bisan unsa butang. Ang salapi usa ka butang, yung si Apostol Pablo, dili ko ulipon ana. Gilakto na to pag-istorya, dili ko ulipon sa lapi. Now, karon ato ni discuss ni ulipon. Ulipon ato ni discuss. Ato ipabasa ni kani. Luke 16 chapter 13. Walay tao mamahimo lipon sa duwa ka agalon kay iyang dumtan ang usa o ang usa iyang higumaon. Unugan niya ang usa o ang usa iyang kamayon. Dili ka mamahimo magpaulipon sa Dios sa salapi. Muna kani silang duha, connected sila. Yan sa Apostol Pablo, dili ko pulipon sa bisan sa. Ngano man, kay diri buot man pong mga galon ni. Ang salapi buot po siyang muamo. Nya na naman tay amog yun. Ang salapi buot po siyang muamo. Ngano man, say kita may subuon sa lapi. Dahil gisugo ang Diyos, di na tumatuman kay gisugo kita ini. Tuhantay ka nang pili na pulaman kakasimpag ay tungod sa lapit. Maabsinan na pulaman nimo ang anlaw sa pagsimba tungod sa pagdakop sa lapit. Kay gisugo ka, ikaw ako. Diba? O, mayon to sa lapit, agtarbaho. Yun ang sa lapit, agtarbaho. Simba ka? Ngayon ang Diyos. Ngayon pa ng Diyos, agsimba. Kaya agsalapi, magsingin mo pabaliban, agtarbaho. Kung mag-iluganay na, kung asa yung mga galon nila, di ba po pwede nung ano mo sila galon? Ngayon mo yung buka, bisag na narbaho ko, Lord. Pero ako muna-una, ito simbahan. Di naman po pwede. Bisa ko narbaho ko, Lord, pero ako una-una, naaray ko gapungko dito sa akong pungkuanan simbahan sa una. Munang ayaw pungkuin ang ubang bangko. Kaya ba siya ubang ng una-una? Papungkuan mo. So, ang Diyos, dili pwede nga siya kanyo. Dili pwede nga palipon ta sa duwa kang galing. Kaya may panahon ba na tumta nato ni asa. Di man kita magdumot ini sa lapi. Sagad ko di kita magdumot, pero naman na. Mas kanigod ang atong manumtan rayon. Basta nahigugpat ani. Mabaylo man rayon nato ni. Basta nahigugpat ini. So pasabot, ano tayo pagdumot ini? Kaya mo man yung kinahanglan in the last days daw. Muna yung kinahanglan in the last days. Muna gugmao na sa lapi. Okay? So muna yung may tabo. Muna yung may tabo ha. Magpaulipon sa dire sa Ginoo kung siya may atong ulipon, dili. Siya may atong master kita ang ulipon. Siya may atong agalon sa atong kinabuhi, igsuon mo niya may tampo sa tuwa. Maulipon po nato ang kwarta. So baro nato di problema ha. Kung unahon nato ang Dios, kung agalo na to ang Diyos, ang may tabong ining kwarta, mahimo po siya ulipon nimo. Bot pasabot na ang kwarta ang magsunod-sunod nimo. Nakabantay nga nang unahon nimo ang Ginoo, bisan na kay trabaho, giuna nimo ang Ginoo, di ba patingala ka nga, ngano man nga daghan naman trabaho ug gasunod-sunod sa kong kinabuhi. Ngano man nga daghan naman magpangitan ako nga ang patarbahoon ko, ang trabaho na may maglagas na ako. Ngano man na siya? Nga sa una,
ako may magsiglagas-lagas anang trabaho. Matabla po mo pangita dito sila nga kinsay ang trabahoan. Bumalibad man sila. Ngano man na? Kay kung ini mo imong agalon, pasuroy-suroyon kay dili. Wa kay makitaan. Sugo-sugoon ka. Wa kay makitaan. Pero kung kani may atong agalon, ang Dios nga atong agalon, ang Dios musugo ini. Isa lakaw na dito. Itong Ronnie. Lakaw na ditong titi. Kaya nang hinanlan na siya. Oh, trabaho na yun. Lord. Trabaho ni Lord. Uy, gihatag. Gihatag, gilagas na kami ka na. Sa una, ikaw pa maglagas-lagas, pero karon ikaw na gilagas. Anang panalangin. No, di ba? Kita na po yung ikas. Sa trabaho kayo. Kuya. Kita na po yung lagsun. Pero sa una, bisag lain yung lawas. Hindi mo ikabot sa trabaho. Pero karon, bisag naglubog ka, lagas ng kwarta. Uy. Lang. So, muna ang nakanindot igsoon, muna niyo sa Matthew 6:33, unahan ninyo ang pagpangita sa ginharan sa Dios. Kay kami ipangdugang ra niya. Agoy, kay diri man tagaw na. Nya kisa pa may di po pwede na idugang ng Dios dia. Kung kani may atong agalon igsoon ang mahitabo, nadugang na lamang ni Ginoo. Balitaan. Kung kanino ito yung mga galon, madugang na noon ng Diyos. Dili. Kanino ito yung mga galon, kay kani dugang rani. Pakapin rani. Ato ba nasabtan? Sa lapi, pakapin rani. Pero usahay, ang pakapin, maoy atong gisimba, kaysa nagpakapin. Iman ini. Usahay kanimo ipakapin sa Ginoo mo atong gisimba mayo. Nga naaman ta siya gapakapin. Siya rin kapakapin so mas labaw ang kapakapin sa kapin. Mao kung atong kinabuhi, wa gyud tay kapin-kapin. Gadag na ito kulang-kulang. Why? Ano nagauna magana pakapin? Nga naaman ang kapakapin. Pwede man na niyang gamito ng uban pag-iod nga bisan kani sa lapi, pwede pa nang gamit ni. Pwede pangitag paagi ang Diyos na daghan sa pagkapin. Mga tao, muhatag na nimo. Huwag kabalong may mga tao, regalo na nimo. Nga naman na. Kani man kung siya may mangitag paagi. Pero kung ikaw mangitag paagi, kani may mga galon, unang mga usay, huwag ito'y kapin. Magkakulang-kulang ta usahay. Magkakulang-kulang ta usahay. Ano man, huwag man ito atuman ang Matthew 6:33. Na kung unahon dahil natin siya, igadugang rin ako ng mga tangan. Agoy, ako na sugarol. Salita mo sa mga sugarol. Nahimo mga agalon. Ni. Pag iyon nga, 851. Steel. Dali kayo ito, makaito sa steel. Gisugo man tayo 851. So, 851. Steel. Pero ngayon nga, simba. Pulang. O diba? Mailhanin mo mga ang Diyos yung mga galon. Pag ngayon na, tais piring, halad yung mga kapulo. Okay, magtapat mo na itong pisong 5. Yan sa man. Tani may labaw. Yan sa stair, 50 o sa gatos, 30. Oh? Kanya may itong amo. Sugo ta. Kada ano yung pata dito, may lamang makabawi ka sa mga pilde. Ano mang ihalad na sibo dito, kada kung logi ni mo ana, kung ihalad din yung simbahan, huwag kayo daw ka ng simbahan mo eh. Ano ang sugaron? Ang prinsipyo, malugi mo ang simba-simba. Pahalaron na po dito. Ang tinood, ang lugi, kaning diri. Now, muna yung natabo. Kung kini ang atong agalon, ang matabo ini, madungta nato ni. So, sa mga kaaging pastor, na umakani sa lapit na kung galon madungtan siya. Example, gitagaan kang negosyo, sa lapit yun na.
ang katapat ana daan kay sa lapi. Ang problema na kaysa diha nga nagitagaan sa Ginoo na ug panalangin, mabiyaan man ni. Mabiyaan man ni. Mahimo man ang rason ang negosyo. Mahimong rason ang gibuhi. Mahimong rason ang tanom. Nga puros ra man ang panalangin sa Ginoo. Ang panalangin na puros rason. Muna ang itapos pa isa lita. Ang gold ng ipabalon sa Ginoo kailang simba. Ang kanto nung napabalon, may wala simba. Ang ibalon, may simba. Muna asa may mas labaw anak gapabalon o kanang ibalon. Kari gapabalon ng labaw. Kanang balon ka may tayo na. Asa may labaw sa kapakapin o kanang kapin. Kani kapakapin ng labaw. Kanang kapin ka may tayo na niya. Pero para nato, kanang kapin pwede na pagkadakuan ito. Dako na kayo tagtayo sa pagsiba ng kapin. Kaya tagabalon, ipagkapin na niya. Na. Ayaw dyan po niya burumuroy ni dia. Derita. Episode chapter 4 verse 28. Ang kawatan kinahanglan dili man nabuhi sa karong kapatid. Aron makatabang usab sa mga kabos. Oh. Ang kawatan. Ako sa una. Dili na. Dili na mga awan. Muna yung instruction direction. Tudang kawatan, ang inabuhi na magtinarong, aron nga makahatag sa mga kabos. Ganun sa may connection na ni sugal. Kaya ang sugal makakawatan. Tapos, dili ka makahatag sa kabos. Maglisod gani kag hatag sa imong pamilya, nabutbut mangani ka aron makakwarta ka. So, kawatan niyo kayo. Manulis. Misa, kung magtinarong ng kidata, wala ko na to ang pagtinarong iso, tagwala ini, sugal. Then, yun sa diha, makahatag tas mga kapos. Nga naman, ang paghago nato, ang pagpatulo og singot, diha ta panalanginan sa Ginoo. Nagisgot sa paghago. Di man, sa karantogon sa Garden of Eden, sa diyang kasala sila nga narusiba. Ibagingan niya ang lalaki, dili muhatag og abot ang mga kaumahan kung dili ka maghago o dili ka magpatulo og singot. Wa gyud kay abot kung dili ka magpatulo og singot. Karon, nagpatulo ba ning singot? Pwede madali ang kwarta, wa may singot ni tulo. Ang ato mga paghago may panalanginan sa Ginoo. Gahago mo ko diri pastor. Lain man ang paghago ka. Kasi nagag 37 mil, nakuha ra nimo gusto minuto. Pero hago nakuha pa kag 37 mil. So sa adlaw. Sa bulan. Pero, nga naman, kaya nagayon dire, ang kwarta nga makuha ni mus inanay, mudaghan. Pero ang kwarta nga makuha ni mus dali, mujutay, mahanaw pa. Pero ang inanay ni mong pagkakuha, mudaghan pa. Usay manawas na. Anong trabaho pag umiyo na ng sugat, kalikot ka mo. Nahago ka mo. Nauban po, maghago ni, bahala. Wala ka ng mga sugan maghago ni. Hindi palangin na. Kaya ang paghago mo na ito, may palangin na. Pamuhi, pananong. Nya, ang sugarol, walay uma. Puros mga sagbot na niturok diya sa baul. Isa ka man, pagpalangin sa Ginoo. So magtinarong. Kung magtinarong tagsuon, panalanginan na sa Ginoo. Pero kung natani, dili man matarong ang paggamit sa atong salapi, dili mo na matarong. Mahimo pag ipagkawatan. Gamay paganit kag mabalik pagtigom sa Ginoo sa Dios tungod kay hakog, mahakog ang tao kung naataning sugal. So, dili ka mapalanginan
Mao dili ko ka makahatag sa mga kabus. Ang giingon ini aron ta makahatag sa kabus. Nanginahanglan ba? So ato sultiyon ni Buhat 20 verse 35. Diha sa tanan nga akong gihimo, gipakita ko kaninyo nga kinahanglan kita maghago aron pagtabang sa mga maliyahon, uban ang paghinumdom sa giingon sa Ginoong Hesus. Labaw nga bulahan ang paghatag kaysa pagdawa. Nagisgod gyapon hago. Ya. Niingon gyapon nga akong ipakita ninyo ang himplo nga ako naghago aron pagdasig sa uban. Kaya niingon bersikulo, mas labaw bulahan ang naghatag kaysa nagsige dawat. Ang Pinoy ra ba igsoon, sagad nga mindset sa Pinoy, magkanahan magsige dawat. Apan talagsar kayo tang hago. Lamit kayo ang pagdawa. Munang lamit po kayo ang paggasto kaya wa man imong hago. Pero ikumparar pag unang 250 nimong nadawat o 250 nimong giaguan sa adlaw. Ato na ang example na 250 nimong giaguan. Sa adlaw kare 250 pero wala haguig, ihatag na siya. Ikumpara ka sa unang nahurot. Kare. Ngano man? Yes, imong una-una wa koy singot ang maglisod kag budget ini. Kaya wa man i-blessing kayo. Ngayon dili mas labang ang bulahan ang gahago. Ug kanang naghatag, kanang magsig ako. Bulahan pero ako'y dili gamay ra kay pagkabulahan ani, kay imong hihaguan. Kay kare imong hihaguan kabantay ka kanay imong haguan. Ang uban grabe ka inot na gani tungod sa ilang hihaguan. Mo inot mo. Ito pwede no nga mo labian na pula man kainot. Kaya ako nang gihaguan dahan ako ra ihatag nila sila ga yaka ka dia. Muhatag kita. Kay mo may ingon dire. Mas labang bulahan ang paghatag. Hindi na inot nang kunoon. Siya na inot na kurikot. Di ko naman pagawas kay naghago kuno siya. Pero sa mga naghago nga nagpagawas, hala, daghan pa kayo ang balos diya nila. Ang kuripot, dayong kapastor kayo naghago kayo kuwan. Para makatigong, may kuripot ko. Dili na siya pwede. Muna makita mo nato ng bulas palimon niya. Makita nato ng bulas palimon. Oh, sayon naman kayo ng katong gihatag na sponsor na like na gasto ng sponsor. Pero sulay trabaho, nga ikaw trabaho sa libo. Mo inamping nimo. Wala inamping yun. Kaya sinati ko na nato na kanang nadawat nato. Dali ra kayo. Samod na ba ng sugal? Gabisag 1,000 pa rin madawat. Mas bulugin ta arami dili ka manugal nga kuan nagdawat ka pero dali ka gyapon mahanaw kali yung sugal mo ni makakahanaw gudayon. Okay, sugita Mateo chapter 6 verse 19 to 24. Ayaw kang mo pagtigom og mga bahante alang sa inyong kaugalingon dinhi sa yuta. Kay tayan lamang kini og gaston pagputon sa anay o kawaton sa mga kawatan. Pagtigom hinuon og mga bahante alang sa inyong kaugalingon dito sa langit diin walay taya og anay nga mga putkot niini ug walay mga kawatan nga kakawat niini. Kay hain gani ang inyong bahante at wasad dito ang inyong kasing-dato. Ang mata makoy suga sa lawas. Kung maayo ang imong mata malupok sa kahayag ang buhok ng lawas. Apan kung dautan ang imong mata malupok sa kangit-ngit ang imong lawas. Busa ko ng kahayag na naa kanimo kangit-ngit di ay. Unsa na lang kaha ang imong kangit-ngit. Dili mahimo nga usa ka tawo magpaliukon sa duha ka dalan kay mahitabo gayud nga iyang dumtan ang usa iyang higugmaon o unungan niya ang usa
igsuon ang pinganan kayo ni. Kaya nag-instruct siya diri. Pagtigom ka mo, ayaw ka mo pagtigom ug bandi dinhis kalibutan. No, pagtigom ka mo bandi dito sa iyang hinharian. Ano man, may connection ni ato ang pagkila sa atong buhi nga Dios na siya atong galon. May connection ni sa atong mata o sa atong kasing-kasing. Kung mahimo na nimong amo ang salapi, mabutaan tas kamaturan. Dili nakakadumdum og simbahan. Ano ginugay na? Nga lisod na kayo ang pag-adto sa simbahan kung mahigugma na tanili. Ang atong mga mata mabutaan. Mahimutang blinded kung ang ato ang pagkinabuhi sa lapi dili uyon sa kabubuton sa Ginoo. Ug hasta pag imong kasing-kasing ug magpalabig ug kag tigugma sa lapi, hasta pag imong kasing-kasing malayo pa sa Ginoo. Muna ang Ginoo sa Ginoo nga maayo lang sila sa pulong apan layo kanako ang ilang kasing-kasing. Kay connected man kung mahigugman at mahimo nato ni agalon. Imong kasing-kasing yun siya. Kung asa ganin yung bahandi, tuang po ninyong kasing-kasing. Gatapot man po ng imong kasing-kasing dahil dito. Kung asa imong bahandi. Mo ang instruction sa Ginoo nga atong pagtigom og bahandi, ang kung naatay sa lapi og kwarta, atog yung himuon ang Pangginoo. Mas palabawon ko nato nga naagutay pagtigom sa Pangginoo. Sa man Pangginoo, pastor, kana mangganing paghatag sa mga kabos, usa na nas pagtigom nimo bandi Pangginoo. O kana mangganing pag suporta nimo sa ministry sa Ginoo, usa na gani nas pagtigom o bandi sa inarian. Sa una, nasugaron ta ang atong gitiguman kana mga kumpanya sa mga bagdo. Istigil. Sila may nadato. Mga bangker sa ligot. Tagyaw ligot. Sila ang sa pupo sa daghan kay sinsilyo. So dito na to nagipang-butang. Wa gyud tay pulo panukog butang dito. Unya sa diyang nagbutang na dito, wa gyud nabalos na to. Inon alawtan na nabalos. Pero ang pagbutang diri, pagtigom sa ginarian sa Dios, mao kini ang nindot nga atong tiguman igsoon ang ginarian sa Dios o ministry. Kabantay ka nga o mahigugman ka sa kwarta, maluya ka sa ministry. Apan kung mahigugma ka sa Ginoo, dasig ka sa ministry. Naman siguro kay pangwarta pero dili maka-apekto sa imong kadasig sa ministry. Mailhan na nimo ang imong gugma na bahid. Mailhan nimo ang imong gugma na bahid. Kaysa diha wa na kay gana sa ministry, but pasabutan na ang kwarta na ang buot mo occupy sa imong kasing-kasing mga mata. Kung ang kwarta na gani mo occupy sa atong kasing-kasing ug mata, kanira bang duha ka parte sa atong tibok pagkatao mao gani pinaka-importante. Kani ug atong kasing-kasing. Mao gini pinaka-importante man yung siya ang imong mata. Kangit-ngit ay maputos o kangit-ngit ang tibok nimong lawas. Nanpinganan igsuon ang atong paghimuman sa lapi. Nanpinganan kayo. Pagbaho ta, ubanig yung Panginoon. Naatay mga blessing na nabos kong ginabuhi. Pasilunggan na itong Ginoo. Mushare ta sa mga blessing. Nagyatag sa Ginoo. Aron doon na sa itigom. Dili man ang makawat. So karon grita. Pilipin na rin sila. Luke 12:33. Kaligya ang tanan niya sa tigayunan o gihatag ang kalinga ito sa mga kapatid. Pagsangkap sa mga punte na dili matulog at siguma ang inyong mga bahagi dito sa langit. Dito dili-dili sini makunhos. Kaya wala'y kawatan nga makilabot ng inyong anay ang mga punte. Ay kain galing yung bahagi ito sa dito ng magsasasing. Pareho na. Punti. Sulanan o salapi ka. Punti.
So, panilang tas Ginoo sa mga panalangin yung yatag na to. Maningil siya sa mga panalangin niya. So, tapuso na ito ni kanay. Kaya may magmuni ang mga dapat na dili sila magmapaitas o dili sila dili magsalig sa bakante kung dili sa Diyos. Kaya ang bakante dili makahatag o kasiguruhan pan ang Diyos sa walay sukod nakahatag kanato sa tanan aron kita malika. Sultili sila sa pagbuhat o maayo o sa pagpadato diha sa mga maayong matag sa pagkamahinatagon o sa pagtabang sa uban. Niini paghihap makasigon sila o bakandi na mahimo nilang likod niya sa paranan alang sa maabot o makaangkon niya sila kung maangkon niya nila ang kinabuhi matuloy. Okay? Maangkon niya nila ang kinabuhi matuod. Pirti na. Yun siya, ang dato kay Manuit. Papahimanuan ang dato. Nga dili mapahitaskon. Pinani ang pagtigom na bandi. Nga dili ta mapahitaskon. O nasayod ko nga diri sa si pamilya. Isa wala pa nakita nato nga may mga naahan na dato yun pareho sa uban. Pero for sure, daghang datoon diri. Daghang datoon na ni diri si pamilya. Muna, kung maabot sa inyo ay igsuon, mga kapatanunan, maabot sa inyo ang kadato. Ayaw ang yun o pagpataas sa inyong kaugalingon. Ayaw ipasibantog na nadato ka. No? Bisan simple ka, magpasimple ka sa inyong kaugalingon. No? Kung madato ka, simple hara na mong suot. Ipasimple na mong suot, kaya dili man, pupuntas ko. No? Ayaw suhi na ng uban, nadato sila. Lugos na galing pansin sa mga kabos. Niya, ingon dire, panghatag sa mga kabos. Ang pagtigong kung bandi, kung dato ta. Taga na to ang mga kabos. Pansinon nato ang mga kabos. Pansinon nato ang mga kabos igsuon. Ug dili ta magpadala sa bahandi. Kay gihatag ra si Ginoo ang kadato. Gikan utas ka kabos, gikan tas ka pobreo. Unya gidato tas Ginoo. Unya dayon maghinambog ta. Ibuluburdahin din nato itong auto. No? Ibuluburdahin dahil madomingo, ng simba, kaya ibuluburdahin yung bagong auto. Ga-break in na yung auto. Ano? Salamat dahil tayo, gidato ta. Kapadili ko nato pwede, nabiyaan ng Ginoo, mo'y kapadato nato. No? Inaani ang pagdigong mong bandi. Kay kaning gambling, sugarol, alagsaran ni dato diha. Alagsaran ni dato anang sugal. Isa may dato dia sugal. Kapto po na mga tao nga dunay mga sideline mga negosyo. Dili mo ko ng sugal mo nakadato nila. Bisan tag iya na sila dirbi. Pero ilang kay so dili nang abot sa dirbi mo nakapadato nila. Ang tinud ana, doon na sila lain-lain na business. Wala sila nagsalig diha. Kay ang sugal dili mo na makapadato. Wala na dato sugal. Munang kung ganahan kang wadato, ayan na lang magpanugal. Kaya ang ba, nagtinguha sila ng sugal kay para dali ang kwarta, dali mo dato. Ano ang yapon ng dali? Ihaw mo na talaga isitingin. Pwede naman ang tukuro gamay kamali. Ano tayo isitingin? Pwede na tukuro gamay kamali. Niya, uskasimana ra. Uskasimana ra. Wala kamali mo tukuro. Kaya dili good. Madato. Okay. So, dili ta mo focus ani. Doon ay mga instruction ng Diyos ini. Kung madato ta, di nato isulod ang hangin sa atong ulo. Kung madato ta, di nato isulod ang hangin sa atong ulo. Ang hangin, dito na sa ligid sa motor. Kaya doon ay mga dato karon na paling hangina tayo ulo.
Ano na lang pulong ba? Wala siya. Dili na gani paagian ang ilang yuta. Kaya kuno mga professional sila. Kaya kuno may ko ayaw ninyo yatak-yatake mga abogado na ng pamilya. Naaraw yung mga kwarta. Pwede tayo mag-preso. Karoon tayo. Ala. Grabe yan ito, ano? Pwede pagkahangin na. Nasulod sa utok ang hangin. Nya ni gula sa baba. Daw-daw kung daga na yung anak. Bisag salak pa siya ang anak. Papriso tayo itong nagdaw-daw. Ipabarangay tayo. Bangilan tayo kwarto ng kapitan. Kap. Handa. Christian. Marag mag-iday kita ini. Kaya the last days. Oro hindi magawas. Mula ni itudlo nga to step by step. Nag-isgutag. Hubog. Kung kanisugal. Sunod anit tabako. Isang pag-ipay na bako. Ipog ka manugal. At ito nga isgutan. Para ikaw mismo makasir ka. Kaya the last days muna yung magawas diya. Kunya kani tulo. Hubog. Ino ka man pagbubog. Pagsugal. O pagtabako. Muni gamito ni Satanas in the last days sa dala sa iyang wildest plan. Muni gamito ni Satanas king tulo pagbubog, pagsugal o pagtabako sa iyang wildest plan. Pinaka-wild na plano. Pinaka-wild na plano. Atong para ng bersikulo ni wildest plan. John chapter 10 verse 10. May pabasa ni Daimia. Ini na itong bersikulo. Daimia. Ang kawatan Satanas. So kung sugarol ka sa una, kaliwat ang Satanas. Si Satanas na yung gisigutan nila nga kawatan. So ang sugarol makakawatan. Tato pa ginahinay tag pangliwat ni Satanas kawatan. So unsa yung buhaton diri sa kawatan? Ang kawatan yani aron pagpatay, paglaglag, paguba. Mo ni ang iyang buhaton direct in the last days. Gumpo niya ang mga batasan sa mga anak. Ngayon din niya ang bersikulo, ang mga anak musukol na sa ginikanan, dili na magpabadlong sa ilang ginikanan. Kaya kini mahinungdan, sugal, tabako, o katong bububog. Wild, wild ang mga tao kung buyagon. Musuko ang mga tao kung buyagon, kung naa sila ning tulok. May gani ro kay wala suko. Kay sagad kung naa ka ni higugmang ani katong tulok, wild ka. Kaya man wildest plan ni Satan. Nga para kung buyagon ang mga tao in the last days, mag-wild sila, mangisog sila. O palabiyon pa nilang kanilayan kaysa Diyos ni Muni. Muna nga gidiscuss nato pinagsak. Usa ka Domingo, usa ka tapikan. Bugubog, puro tanan, sentro subog. Ang karon puro po sentro diya sa sugal. Sentro atong sugal. Sunod Domingo, sentro na atong tabako. Kasi dyan at mga tabako, andam naman yung kagaling ng Domingo. Yan, andam naman yung kagaling. So sa sugal, ato nang na kuwan. Walay bersikulo ha? Walay bersikulo nga yung sala ang sugal. Pero sulay ni kusisa ni mga bersikulo ha? O wala ba parang bigitan sugal. Last na explanation ng soon. Ang pulong sa Ginoo mura sa salahan. Bantay mo sa salahan o karang ginid ba magsala ta og tono. Namaro yung mga high-tech yung salahan.
Example ra ginit ni. Ang pulong sa Ginoo murag ginit sa lubi nga may musala. Makakuha gyud kag tin-aw nga tuno kung dunay salahan. So makakuha gyud tag tin-aw nga pagtudlo kung pulong sa Ginoo ang itudlo. Matin-awan kita. Apan kung dili pulong sa Dios ang gitudlo, mayong tag okay ra na mga tanang mga butang diay wala gyud skulo. Ang uban mangita pa kay dili puno sala. Ug wala ta ani nga may musala sa ato ang pagkinabuhi ng kalibutan. Muna ma-practice ra gyapon na sa tao manugal, hubog o magtabako. Kung wala ni. Pero kay naa man ni salahon nato. Di ba inipagsala ta ang mabili na is katong sapal. Dili ko ma-appeal ito ang sapal. Wala man ay gamit ng sapal. Muna sa atong pagtulunan, sa atong mga nasabtan sa una, na okay ra ang paghubog, sugal, nagsimbahan ta sa pundok sa una, puro sa tamanugal, puro ra ta magbisyo. Ano man? Wala man itong isala. Pero karon, matingala ka nga gisala. Karon ang imong nakatunan sa una, pag-abot diri nasala na. So makakonklud na ta karon sa atong sabtan ni sugal. Ato na ning gisala ni kaning sugal, ato nang gisalang ini mga bersikulo. So pagsalang nato nini tanang bersikulo, nasabtan nato na kanang sugal ay murag sapal. Walay gamit. Makaalaot sa kinabuhi.